Hello guys! So today nakoy lang nanay and kita sa likod nag-ano sila naghakot sa ilahang mais kay hipuson kay hapit na muulan. Hidagom na ganiha, hidagom na ganiha ang nya. Mong gihipos nila karon kininit magbalik. Tridor ang init. Patay. Awa. Init. Kaya dad nga ni mo nay? Ako? Hmm? Tinta na ko. Tinta. 32 ko karon July. 32 pero kusgan gyapon kayo ha. Nantawa ni na kinsay si 32 nga kadaugan ng isa kasakong ano, isa kasakong mais. Agunta na lang do kay may lain do. Si 32. May nasugo. Oo. Si 32. Kusgan pa. Actually karong adlaw mo lagmi dito. Nami subayon nga overlooking ba. Nagulat pa ko sa kong partner kay busy pa maghakot sa ano golden mais. Hakot pa. Pamulo pa silang hakot oh. Binuangan ni ko ni Ruda. So ulat ko sa iya hantod siya mahuman. Then balik din mi dito. Madtulong mi dito. Ito may magi. Sa kami dito man to. Sa kami dira dito. Padungday yun dito unahan. So it's going to be a little bit fun and also kapoy singot. Abinok na ipusuno na. Apa din na bulag na? Banutang pa. Uning apasong gumidan ni kay iyag magkuan. Wa itabon. Lakaw na ako gisugo ana ni Vincent. Ikaw ana makataw dito. Si Mamanghod. Nanurok. Kay nami trabaho. Tapason ko ni. Nanurok. Muna siya itong mga nanurok ang tao na siya mga molds. Muna po siya kung himuon o kanang binhi. And nag-start na po. Napawan man siya dari. Ano siya man naman eh. Upawan na siya. Tapos kanina himuon og binhi. Kanaanay mga nanurok nga ugat-ugat. Ano siya. Hindi ka to siya kapilianan pa. E karon kani siya. Manot sa butang sa sako kay ipuson. Diba? Diba nagkaya mo katagbuang. Oh. 1, 2, ready, go! Pak! Kusgan kayo. Diri nila tambak. Nila gihipos. Ang mga mais. Diri. Diri man nalubokon. Tapos hiposon. Pabili mabasa. Hipos. Muna siya. Tagak na na ay gipunoon sad ayo sad. Kaya po maigo. Sama na. Starring sa ilig. Kani siya nga bata kay ano siya nang nananggi man ni
Ang sulduan ng isa kasakong mais. Diba? Nagyod. Ang nabuhi pa. Ang bata sa mga taga bukid. Windir sa dito sa una. Pas nangibot mi ato gyapon Bingala na maog mi. Niabot sa Amerika. Ang budak Op. tabang lagi takos. Kuda-kudakan tumatago at lugas. Oh. Muutos bata. Kuya ni mo hindi. Wala na ni gaan. Moto siya nagano pa nagtiwas og sanggi kayo panhuman dito dapita taro tara anong naka red na muna siya nagbong. Ito. Yung sako. Ikaw na po'y ano, ikaw na po'y karga. Ito, sa kasako. Ay, okay. Di na matubo. Pwede isdapin. Apat ko gani ni kay tabo. Santing sa kapul. Hiniglay ko kiskit sa ulo. Tabunan lang to. Daning mais nahimat ano. Nimigas ayo diha. Ay pagtindog diha, diri pikas oh. Diri oh, dapita oh, diri ka oh. Lahat ko sunod. Ang mga naghakot, kato na lang, gamay na lang. Huwag ka niya ang bahin oh. Asa man mo na ipagaling dindong. Baligya na. Baligya. Ano baligya? Asa man na siya ibaligya? Sa? Carmen. Sa Carmen? Mga pila man ni ka kilo? Wala gay na timbang. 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 Paminaw ni mo, pila na sa kaning sakuha, ang sakasako. Isa ito. Pila. Ambot. Pila daw. Pila mo daw na sir. Tama ko kayo si nanay na. Ano naman? Kapalatsahan tagdaot. Ay kung ignad yan, ay ikaw biya'y nagpili. Bro, ang lead ko. Na, biyangguran ka muna. Oo. Kayak sa ero. Dili daw, labay na eh. Diyan na. Pil na.
Kani. Okay. Bawa sa mulikod sino? Yuta. Kani, pil ni. Oh, na. Oh, sige, sige. Isa, dua, tulo, asa. Di pa man. Mapaiba ka. Hindi na mabugkos. Sakto ra kay para bugkos. Ana bugkos na ana. Taniron. Tay igit. Gi. Kusgan. Way bugat-bugat. Kusgan pa. Ba, kay panyud ko no. Sa wala pay panyud to ba kusgan gyapon. Ang mga ano lang tag mais na. Angkol, ikaw ni angkol ang mais. Ugaw na ba? Narayuta. Ha? Di man lami man. Wala na. Batuan ni ma? Di ayun butang na di. Last na lang dahin ni. Isa. Last na. Pasok. Lubgon to nyo daanay. Asa? Ay, alin to ibaligya or pagaling to ninyo. Lubuon. Lubuon. Lubuon pag yun siya. Tapos, baligya or pagaling. Ibuwan Lay itong ipagaling, lay po itong ano. Oo. Layo pag yun ang Pagitsing. lubuon, ibuwan. Sus, hasol kay ni ba? Ah, grasya. Ay, pagkabaligya. Kani, manuhulog ang buwan ni sa paglubo. Uliin ka mo. Uliin ko na. Kani naman lang. Ano? Sin. Okay na? Okay. Na okay. Okay. Okay?